The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kaniluang kinula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisid na. Hindi totoo yan. Siya lang, dili totoo. Yan ang totoo! Ay, o correct ka na siyang kinabuhi. Ay! Syagit-syagit na dyan na ba sa ano siyang kinabuhi, o? Tinuring kitang kakaibigan, tol. Unggoy, o. Happy Monday, mga buntag, buenos dias. Assalamualaikum kanyo katan. Maupay na aga. Naimbag nga aga. O, di ba? Wow, sosyal. O, Ilocano. Charot. Siyempre, God bless. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow, nalapunta. Wow, Sara. Siyempre, good morning, my buntag. Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Wow. Sab-Saharan. Wow, ninot kayo. Di ba? Wala kabalo nga. Daggan kayo beautiful spots diri sa Mindanao. Wow. Ang pinganindot nga lugar. Di ba? Wow. Sa Visayas, sa Luzon, tibuong Pilipinas. Nindot kayo. Siyempre, good morning, my buntag to all the teaching and teaching personnel of GSM. Happy morning. O sa itong mga pinalanggang estudyante, happy morning. Ay, dyan mo ka ha, Timan Ioy. Ito mo sa mga tricycle drivers, jeepney drivers, kulig, habal. O, correct. Ano sa mga piyagyo, happy morning ka na ito mga soking mga karinderya, mga vulcanizing shop. O, di ba, wow. Ang atong mga diya sa sidewalk, mga vendors, mga flea market. Happy morning ka na itong tanan. Wow, pagkanindo to, di ba? Siyempre, good morning sa among college president. Wow, Dr. Roy Valesco, good morning, sir. Yes, sir. Siyempre sa among OIC. O, di ba? Wow, OIC. OIC college president, Dr. Rachel Loriaga. Good morning, ma'am. O, siyempre, Sir Jos Laya, happy morning ka na. Siyempre, ang atong Vice President for Student Affairs and Services. Wow, Mr. Roderick D. Trio. Sir, good morning, sir. Yes, sir. Og ang XYG Food Hub, madagdoto gapi mapa. Happy morning ka natong tanan, ingat-ingat lang. Og syempre, good morning. Good morning, my buntag. My buntag, Sir Eric Villanueva. Good morning sa Finance Office, Ma'am Norma Villanueva. Good morning. Og syempre, good morning, Mr. Regan Sitoy. O, diba ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. Wow, good morning. Siyempre, yung assistant na si Robany Cagong. Happy morning, Absatiola. Good morning, happy morning. Miss Maribe Villafranca. Good morning, atong Director sa Public Information and Communication Office. Wow, yung assistant. Siyempre, diba? Si Mr. Wilson Vinetes. What's up? Jude Kwayo, happy morning. Siyempre, congratulations. Diba, wow. Congratulations sa atong GSM Taklawista, di ba? Wow. Congratulations! For winning the champion of first runner-up sa first Congressman Olaso Sipak Takraw Tournament. Dito. So, thank you very much sa kong mga anak. Di ba? Wow. Si Gisali Manrisa, di ba? Si Rosiana Kastner, si Doki, si Vince Tumbas, si John Patrick Felipe, di ba? Roland J. Ramos, Dapa Puerte. Pag kanino sa pahulain. Mauna to, di ba? Siyempre, Rap San Diego, si Alala Sinalok, si Cyril Sarmiento. Happy morning ka na itong tanawa. Meron ka 10,000! Ay, dili, 70,000. 70,000 ka. Champion of first runner-up, di ba? 10,000 og 7,000.
Akong gikwata lang kay dako ko gasto, akong gikwata lang kwarta kay dako gasto nila. Hoy, joke lang ha. O, di ba? Akong gihatag nila, di ba? O, siyempre, o, di ba, sa among president sa Zamboanga City Sipagtakraw Club Incorporated, Mr. Erwin Pila, happy morning. Salamat to kayo. O, siyempre, salamat ni Sir Kaiser Olaso. Salamat to kayo. Dahil siya nang Hurot-hurotan ako tanan ng... Siyempre, good morning, may buntag. Ma'am Pelis, good morning. Ma'am Altar, good morning. Captain Marnet Apit, Dr. Concepcion, good morning. Dr. Elita Capasio, happy morning. O, di ba ang among head sa sports and socio-cultural. Wow, good morning. Siyempre, good morning, may buntag. May buntag. Yes, Ma'am Julie Gonzalez, happy morning. Analigakan, Ryan Gakang, Diyos Gakang, happy morning. O, siyempre, di ang mga silingan sa San Jose Gusto. O, diba? Happy morning lang, Jude. Correct, o. O, siyempre, good morning. Wow, ato mga suwili sa Mampang. Mga Tulyog Ilumbaring family, happy morning ka natong tanano. Ate Mercy Ilumbaring. Wow, Ante Anabel Pipangko, Uncle Pipangko, diya sa Sambol, happy morning. Ma'am Lisa Piña. Wow, Sir Mario J. Ma'am Jean and Jer Bracken. Happy morning ato diya sa Sambud, Barangay Sambud, no? Diya tapat sa XYZ Food Hub, diya sa Purok Dus. Wow, pagkalamedyo kayo. O, siyempre, good morning. Happy morning, Mami Arjen Fajardo, Auntie Chanda Abel Fajardo, good morning. DJ MP diya sa Skybox Coffee. O, diya sa Sabanas Batchoy. Kay dako ka ng soundbox diya pag kanindot yun kaayo. O, wow, pagkalami. Oh, murag Prince Lechon, tilawi lang. Di ba? Wow, high voltage kayo, no? Siyempre, naka-power max. Power to the max. Wow, happy morning, Jogka. Ayo. Very much! Oh, siyempre, good morning sa Prince Lechon Fast Food. Kaya dako pa ng soundbox niya. Wow, Tipit, Henry, si Eileen, happy morning. Si Marvin, si Master Chopper, si Ronel, happy morning ka natong tanan. O, siyempre, ay, kalimot ha. Ay, replay ng among live sa among page ang 106 sa Marino News FM. O, sabi among Zeno Radio, o among YouTube channel. Basta manit, walay kat-kat na siya. I-download ang apps, Zeno app. O, mag-select na doon sa may station, Marino News FM. Okay, happy lang, Jogo. Wow, good morning. O, siyempre, live na live ko sa akong FB account, ang Lando Bisaya. To all my FB friends, salamat. Wow. So, siyempre, he's watching. Siyempre, ang among college president, ang sagit po, Dr. Roy Valesco. Hello, sir. Thank you for watching sa akong Lando Bisaya. Siyempre, si Connie Doblado. Good morning, Riz. Good morning, everyone. Keep safe always and God bless you all. Ingon si Connie Doblado, ng akong sisterakas, nakatuwa sa Leyte. Di ba? Wow, pagka nito, adyo. Happy lang, John. Hello, good morning, Captain Edmond Lorente. Good morning, Sir Salon. Happy morning, Sir Spina. Happy morning. Ivan John, Ma'am Chicabel. Good morning. Siyempre, good morning. Dr. Arman Lee, ang akong din sa College of Education and Liberal Arts. Good morning, the faculty and staff. Good morning, Dr. Darwin Sasali. Good morning, happy morning. O, siyempre, good morning, Ate Elbrojas, Vice President sa Supply Office, si Raymond, Ma'am Norma, happy morning ka natong tanan. Ma'am Irma Pamplona, happy morning, nasa cashier. O, si Mercy, si Beth, wow. Ma'am Emma Santos, nasa HR, si Macmac, si Abby, si Mitch. O, mga anak ko ni Sir Eric Palimreba sa Finance Office. Wow, good morning. Si James, Jihad, Marty, si Angel. Wow, happy morning ka na tuganan. Wow, kumasogin sa Barangay Riondo sa Tagatalina. Happy morning. Oh, wow, pag kanino ka ayo, buotan. Oh, sisid na. Ako mga sa Santa Barbara, no? Ang Piagyo. Ako mga soki diha. Oh. Hello, good morning, Carl Saavedra. Oh. Si Roy. Ingon si Roy. Ay, good morning, Sir Lando. Good morning, Sir Roy. Oh, Valesco. Tanaw sa akong Lando Bisaya. Ay, siyempre. Oh. Kana ang atong president po, kinuha ko man buutan kung gikan. Matinabangon na siya. Oh. Parehas sila sa iyang igsoon. Kauban ako sa Best TV. Siyempre, o diba, ay kalimot. O diba?
Oh, si Councilor Jerky Valesco. Hello, sir. Kumusta? I love you. Nasa correct. Oh, wow. Oh, mga buutan, kugihan, kasaligan, matinabangon. Wow, di ba? Oh. Kuyog na ko na sa Best TV, mas baler sa Buanga. At Tele Magazine, oh, kamong director si Sir Charlie Villanueva. Wow, bunga no ba? Oh. Councilor Jerky Valesco, di ba? Oh. Di ba, oh? Oh, siyempre, oh, si Carl, good morning. Good morning po. Good morning. Oh, siyempre, away, naminaw karon nandiyan ang atong City Sports Development Office. Wow. Hello, good morning, Dr. Cecilia Tilano. Hello, good morning, ma'am. Sir John De Sousa, good morning. Oh, siyempre, oh, di ba? Hilig po sa sports. Oh, manay na kaano ni Heidelin Diaz. Oh, di ba? Oh, ganun siya pa. Oh, siyempre akong amigo, buutan, o tinabangon, o pinangga po ta. GSMS, siyempre, o, di ba? O, si Councilor Bong Atilano. O, tama. Oh, correct. Ano sa kinabuhi, o. O, mukata sa ko at sa atong team song. O, wow, di ba, o. Nagklaro ka. Kuya Juan, di ba, nasa kinabuhi. Boom! O, sa akong FB, murag akapela lang ta, ha? Kaya ano sa kinabuhi. Marawa, enjoy daw your life. Hey! Kung ang inyong kinabuhi na puno sa problema, ni ay tambag ko, higala, siguradong makauyon ka. Sa adlaw nga tanan matag-untag kanunaya, paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitik-gitikon ta karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Mga mister, mga misis, mga lulog, mga lola, mga inday, mga undo, mga biyudog, mga biyuda, mga driver o conductor, pasahero o tindira. Lingawon ko kamong tanan, gitikon sa makadaghan. Gitik-gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Ang bana gisapot sa iyakang pagmata, kay wa pa makaluto ang iyakang asawa. Matod pa sa asawa, hello love, ayaw kabala ka. Paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitik-gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karon jung adlaw sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gani! Ya, puerte! Hoy, oh, hayaw, hello day! Hey, hello sa akong mga friends. That's tumaga sa... Ano ka lang, matuod ba na sa may tumaga? O, na matuod, no? O, di ba, correct. Hi, hello! O, di ba? Okay, gapon na nagsumba sila sa tumaga o before sa mong dola. Wow, nito lang. Uy, Sir Lando, ma-picture mo nimo kay. Oh, hello mga ako mga my friends. Kayo daw, okay. Malinga, naminaw daw sila sa matuod daw. Diya sa may, tirakuta. No. Oh, diya. Oh, naminaw daw.
O katong mga babae. Hoy, thank you ha. Oh, thank you. Oh, muwa. Oh. Enjoy lang, Jo. Napi-happy lang. O, sumasumba. O, why men smart man, Jo. Malagi na. Oh. Dili tanang nalipong buntis. O, dili tanang nalipong buntis. Oh. Ang uban diya nalipong kay walay kwarta. Pangutan na pa ng kwarta, oh. Diba, oh? Oh, pangutan na pa ng Yan ang totoo! naminaw diya tapad ni mo, oh. Mana, wag mong paikot-ikutin. Oh, wag mong paikot-ikutin. Ama, pinaikot mo lang ako. Nagsasawa na ako. Mabuti pang patayin mo na lang ako. Wala, oy, ingon ang electric fan. Okay, pwede ikot naman ang electric fan. Rapol biya kayo, hindi ka rapol mo. Ay, habo ako. Tapoy naman ako! Tamo na ako stress to! Oy, temani ha, kung ganata mga green leafy kay na follow vitamins, oh, masustansya, oh. Hoy, dili tanang green ha, dili tanang green, masustansya. What? Oh. Hindi totoo yan. Kanang plema di ay, masustansya. Napa nagyaw-yaw, oh, di ba? Hindi ko hinahangad nga ipagmalaki mo na ako. Ako'y sayo, ayoko lang naman sa harap ng maraming tao. Ganon mo lang ako itanggi. Wow! Ito na ba, di ba? Oh. Ingon ang utot. Ang utot, oy, ingon ang utot. Ano, mga hugot-hugot, dadang hugot, luagan na po, hugot ako, napagkalamidyo kayo. Happy morning. Hello, good morning, may buntag. Diyan sa Ilong sa Batong Gladys Manjo. Happy morning. Yung mga boys, happy morning na dyan. Og siyempre sa GNG, tuloy by Caso, happy morning. Happy morning. O, Sir Paul, Ma'am Sir Castro, good morning, happy morning. Og siyempre, good morning, Camille, pag-check ko sa mundo, John Malay, happy morning, Pag-check Bibichino. Og siyempre, good morning. Antinol pa, kay Longer, si Jake, si Densha, happy morning ka na itong ingat-ingatan sa GNG. Terroring by Castro, happy morning lang. Og siyempre, good morning, may buntag. Yasa, nagbitay nga radyo diha. O, kay ko, wow, si Jaworski, Stephen, thank you. Og siyempre diha sa Infinity Salon and Barbershop, kayo sa Minaw Dunawa, happy morning, Angel Milano, John Jones, Teddy Jimal, happy morning, Uncle Woody, Uncle Richie, og si, di ba, Mr. Dimboy, happy morning, Lazong Karika. Ingon bogo, kapasal man lagi. Di ba, ingon sila. Di ba, Ingon sila ba nga, ingon bogo, kapasal man lagi. Tinood no. Wala joy bogo ha, wala. Di ba? Wala joy bogo. Ingon sila nga bogo daw, nakapasal man lagi. Nakapasal magi sa drug test. Oy, congratulations! Kaya na po bago nag-minyo karon, di ba? Congratulations na lang nag-minyo, ha? Baka nagtuo mong himong Reyna, ini kaminyo ninyo. Hoy, bantay ha, dili mo himong Reyna, inig kami, baka nagtuo mo nga Reyna mo inigminyo ninyo. I-inform tala mo daan nga, Yaya, dili Reyna ha, Yaya. Di ba? Hoy, karon ako yan ha. Katagata mo. Nadiri, asa na to.
Nadiri na nato na siya, oh. Nato di asar na wala man. Kuyawan man ta niya, oy, di ba, oh? Oh, kuyawan ta ni, di ba, na siya, oh. Nato diri, oh. Oh, di ba? So, na ako'y, oy, iskin mo yan, sabihin ako na ako'y mga suggestions, ha? Na ako'y mga suggestions diri. Oh, kung medyo dili ka kay gwapa, dili ka gwapo, o medyo pangit ang iyong itsura, na ako'y suggestion mga pagkaon nga mo improve ang inyong itsura. Na mga pagkaon nga magpagwapa, magpagwapo. Ang kaon da mo og avocado. What? Kana magpagwapa na kay palamin na sa kutis. Sigurado ba kayo? Talaba. Di ba? Mo na daghan sa dapitan talaba no kay talaba mga mistisa jud kaayo, di ba? Mani. Mani dapat kaon dag mani kay magakuha ng mani. Kamatis. Wow, bongga. Nindot kayo. Papaya. Panindot pala kutis, di ba? So, tandaan mo, ha? Kung wala talagang pag-asa, tandaan mo lang, ha? Kung kumain ka ng avocado, talaba, mani, kamatis, papaya, wala talagang pag-asa, gumaganda, tanggapin mo na. Ngayon hindi talaga gaganda. At sa bligat kag-asin ron. Og na kay silingan nga Marites. It's like asin pala. You are not allowed. Diday ko na mula. Ako. Kanta lang po ko, kanta. Siyempre, kanta tao yun siya. Bring fun to your life. Tanaway tayo doon. Kanta. Pantay ko doon. Enjoy. Start the day. Love ko din, enjoy ko nga uyab. Batanon kay 16 pa ang edad. Perting ninduta kay bagits pagyud kaayo. Very exciting, enjoy yun ako. Apan wa madugay pirmi na kong maglagot. Niining bagits kong auyap kay way buot. Kung mo hit ko so kaayo nga mo yup-yup. Mudags pagyud pirmi na lang siyang durog. Adis ang itsura. Kung sabog mo pulasap ang mata. Adis wag inada. Why mahimo magisanbay sa barkada ay pastilan. Mapit na yun taon ko madisgrasya. Kaya ang uyap ko may posisyon pada. Dihang kalit gisikop sa mga pulis. Dagang nadakpan nga mga adis-adis. Adis-adis, tripping. Kung durog siya to ako no sa heaven. Adis-adis, mulupad ko no mo ambak pa sa building. Aray, patay kang bata ka. Yes! Bawal mag-ano, ha? Adis, tripping. Kung durog sila to ako no sa heaven. Adis, mulupad ko no mo ambak pa sa building. Aray, patay kang bata ka. Bagits ko nga uyab, ibigyan ko na lang. Mangita lang ko og lain bisag gulang. Mamili ko mga babae nga forgets. Basta may sex appeal, bahala nagwanggits. Basta may sex appeal, bahala nagwanggits. Wow! Hello, good may buntag ito mga soke. Wow! Mother's Day, good morning!
Wow, si Bella. O, diba? Wow, syempre ko na si Tantan. Wow. Julie Balamet, si Sebastian. Wow, si Arne. Oh, si Kuan. Si Dondo, si Jula. Si Rian Biar, good morning, happy morning lang. Wow, good morning. Mami Darma, good morning. Mami Teresa Toyde sa Kawit, mga Silas family. Aindo Ashin, happy morning. Ate Bit, diba? Ate Pyron family, happy morning. O si Best Player Rian Biar. Sa Dacon Village Zone Subdivision. Happy morning ka na itong tanan. Siyempre, Ma'am yung Marjorie family, Ma'am Dan Alian, by morning. At ingat ng Diyos. Pak! O, diba? Siyempre, ato masukin niya sa Isabela City. Good morning, Dasa. Oh, wow. PSP Gulayan. O, diba? Wow. Kalimaliwan, Rondon Cosin at natin yung Paisal. Siyempre, Eldrim Tarusa, mga Tarusa family. Wow, pagkanito, no? Because it's Monday! O, diba? Oh. Happy lang, Diyos. So, maningong ako ato mag-start, sa atong magkalaski, sa atong kabasko sa lawas. Start your Monday with a healthy and happy and joy and everything. Wala yung problema, walang stress. Para di na ito maminaw sa tigitig-tigitig ka, di ba? Hala kayo, siyempre, yan naman po muna Uncle Ruben, di ba? Uncle Ruben, o mga musika Bisaya nga haum sa inyong dughan. Wow, hauman jud ko. Kuyawan, happy mo na. Siyempre! Good morning! Ato lang ilamay po na love you. Pagpag-bis siyang dahay. At iban, bayan ko yung Darwin Tumanda. Wow, Atibit Marilla, happy morning. Wow, Maplor, Kyler Cake, happy morning. Siyempre, good morning! Ano? Diba? Ato lang yung Shagit. Shine bright ko, Diyos. IC and Tantan. Regine! Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ay, wow, pagkayo. Anak din ang kinabuhi. Daghang mga pagsulay. Hinata mga pagsulay. Way labot mga panuay. Hello, Sir Lando. Sa sobrang busy ko, ultimong maging malungkot, Sir Lando, hindi ko na magawa. Uy, kulirit. Happy lang. Uy, happy lang, Jod. Always, dapat always happy lang, Jod. Dapat malipayon lang, Jod, kanunay. Pagkakwao na ta ni Lord. Mabuang ko, Lord. Ayan ako yapilapya ng awes sa gobyerno. Oy, bibi time na lang ta. Kuyawan! Manayong nga bisag unsa pa nimog sabli ko gasin. Bisag unsa pa nimog sabli ko gasin kung in love jud siya nimo. Maimo jud na. Correct. Bisag unsa pag sabli mo gasin. Gamit pagka klase-klaseng asin, happy lang. Unggoy ay hugaw na ng kwadya serve de Lord Silas Galon Marso 24 2025. Ano yan ang atong kapalaran? Wow, pagkanindot. A few moments later. Yung nga. Sana Sir Lando. Sana Sir Lando, mag-early retirement ng 25 years old kay surrender na ko. 25 years old. Wow. Pagsilom da, oy, Rita. Pagsilom da, ingo pa sa kuan. A few moments later. Ingo pa sa nga. Pwede mag-early retirement. Ingon pa nga, early retirement, iniga, 25 years old. Pag-ilom na, ay, wag ganing kay trabaho. Yawan, dara ka. Pagtarong istorya. Pagklaro ka. Sugba tagas kayo ron. Nadala ba? Oyaris. Karong you must give up some of your rights, ha? Imong rights. Dili left, ha? Right, Jod, right. So, diba? Look right, your right arm and your right leg. To live the with your loved ones' needs karon.
So it'll be worth making these sacrifices was the presyo jud gano. Para sa imong gumakaron. I-try po nimo to understand ha sa imong partner nga virtues ha. And make them your own imo jud. Kay mo na karong adlaw ka. This will let you grow as a person. Kuan nimo nga ikaw usa ka hamtong usa ka nang masinabtanon nga tao. Para sa imong karakter ba nimo sa financial mo karon. Basta pay attention mo ka sa mga warnings karon na. Labi na sa imong receive ka in regards to mga danger in financial, sa money. So ingat na sa bagat sa walay problema aris. Para sa imong kayuhan karon, dapat kung unsay mga activity imong gibuhat karon, you have to make or to give 100% karong adlaw. Labi na sa trabaho. Kay man ay magawa nimo nga you reach imong spiritual peace. Wow, bungga. Spiritual. Make the most of it. Make the most of it lang. Hoy, taros sa imong ma-realize karon kan imong dagkong kaaway karon, the biggest enemy nimo is you have in the road to progress sa galingon. Simon jud mao na jud tumakalaban jud kanang progress ha. So reconsider sa imong goals. Wow, happy lang. Para sa imong gumagano taros, no? Kapag kailangan pag kang kabalo ka, you need to know. Kabalo ka sa imong mga limit karon. Labi na sa relationship o siyempre imo po nang respect. You have to respect them, no? Ang importante is, you don't create difficult situations para walay problema. Para sa imo pinansyal, sa karilang trabaho mo karon, kanang discussion karon with your workmates karong adlaw, no? Mao na maghatag og kainit, heat stroke karong adlaw. So always stand up for your moral and ethical principles lang. Mao na pinakanindot. Nga una kay panaglalis, dapat naka sa imong, di ba? Sa imong moral and ethical. Ethical, dili manok, etik na, itlog sa etik, baby. So, kung kayo, mo karon. So, you must develop skills kanon, nga manayatan mo to adjust to a changing reality. Patay ka? So, try lang. This type of skill kanon is priceless. O, diba? In any work situation. Para, kanang imong skills, imo dyan na. O, diba? Para sa imong kaayuhan. Gemini karon ba? Don't let ka ng mga event karon nga may mo experience karon with loved ones. Mali makalid nimo sa depression. Nabatay ha. Dapat ikaw move on na do Gemini para walay problema, Gemini. Para sa imong gugma karon, you cannot always get your way. Dili tanan ha. So eventually, nevertheless, hopeless, but nadyo yung mga time nga when you will pay for your actions. You have to pay your actions. Nadyo yung mga time, ha? Dito dili tanan nga imuha. Nadyo yung nga, mga pagsulay. Para sa imong career, trabaho mo sa financial mo karon. Being different karon in always ways, be in trouble, ha? Trouble for you. Pero mao nay maghatag ni mugkat on karon. Pagkatunay mo how to deal with problems. Sa imong ano ha. So don't give up lang your ideas. Unsa man na nindot magana ala. Di mo give up, give down. Di ba na para walay problema. Para sa imong kayuhan mo karon Cancer. Kanang susi karon sa pleasant and enjoyable living together karon. Mali makahatag nimo, it's daily situation, something to enjoy and remember. Para na sa imong kayuhan Gemini. Wow. Oy Cancer, nakay bisita karon Cancer. Nakay bisita karon. Magdala og supina kay wadyo ka. Patulpo daw ka. Joke lang. Hoy, joke lang, Cancer. Kuyawan is Cancer, di ba? Hoy, Cancer, na letter karon. Na-letter karon gikan sa kuan kay na daw payout karong Wednesday na imong ngalan dito. Wow, kuyawan, di ba? So maka-receive kag visit karon pasama ni wala mo makita kay bisita karon nga kanatawan na wala nimo makita for in years, di ba? So we'll bring back memories and emotions lang para sa imong gugma karon. Imong manotice karon nga imong relasyon karon it's mao lang gyapon stand still. So nakay a trip karon for a great to renew your passion and love. So walay problema sa imong gugma karon Cancer para sa imong
karirag trabaho nimo karon, kanang imong being kind, o di ba, wow, social kind man jud, di ba, o. Usa na nga kind, kanang kind of rice, kind of kuha. Kanang imong ka maayo, pagmatagon, kanang optimistic attitude karon. Mao na maka-attract sa mga client sa imong mga wow, bungga man. So, diplomacy will be perfect when negotiating, di ba? Mao nang ipakita dala ang imong diploma sa kinder, high school, senior high for para makita nila ang imong diplomacy, mga diploma. Jawan, di ba? Para sa imong kayo mo karon, dapat imong ibutang sa imo na, you have to bear in mind, to take care of yourself. O siyempre, sleep well every night para you can get a good as new face whatever comes your way during the day. O para sa imong kayo, sleep early lang jud, kay kulang ang tulog. Kulang ang tulog, Cancer. Pero sakto sa dulog. Mao naman itong first set sa itong kapalagan ng adlaw, si Aristotle Gymnasium Cancer. Ang unang set nga mapas mo karon, di ba, bungga jud kaayo, mabuang kubayot ana siya, Yes! Sir Lando, di ba, ang bilis, ilang araw na lang, Sir Lando. Sweldo na sad. Joke lang. 24 pa di ay. Yapit na atong mga friends, no? Ako mga Muslim friends, ako mga happy. Happy na Ramadan. Happy na baulo lang. Okay, lami. Sa correct. Happy lang. Basta enjoy lang pagkadali ba sa oras, oy. Ginoo ko ang bilis rin ng panahon. Netong usakadlaw, Sabado pa. Nya karon Lunes no. Ginoo ko. Manayon nga half sick, half tamad. Di ba? Manang bahalag na ka sa office, naglingkod ng Facebook. At least wala ka nag-absent. Hala ko na ito nilang mga bagay doon. Syagit na ko mga anak. Siyempre ko Diyos, Aisyen Tantan, Regine. Galing sumayaw at ang ganda. 106.7 Marina News FM. Live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Coming first year ay kalimot yung tao, napi-happy lang. Diba? Di lang yun so ang mga requirements, no? Siyempre, ang high school, senior high school graduates lang, photocopy sa Form 138 or senior high school card. O siyempre ang ongoing 12 grade 12 senior high school students, photocopy lang sa first semester nga grades. Wow! So itong mga transference, photocopy lang sa TOR. Photocopy sa PSA birth certificate, photocopy certificate of good moral character or certificate that you are a bona fide student of your current school for graduating senior high school students. 2x2 recent identical pictures with blue or white background. Wow! Siyempre, duha ka Mongol number 2 pencils. So that is the number 1. Diba? So type lang. For the entrance visit lang sa admission.zsmis.ph. Wow, happy. May mga courses diri diba? For the College of Maritime Education, BS Marine Transportation, BS Marine Engineering, and Diploma in Marine Electronics and Communication Technology or DMEC. From the College of Fisheries and Marine Sciences, Bachelor of Science in Fisheries, Bachelor of Science in Fisheries, Post-Harvest Technology, Ladderized, Bachelor of Science in Aquaculture, Bachelor of Science in Food Technology, Bachelor of Science in Marine Biology, Environmental Science, and Bachelor of Science in Marine Fisheries Technology. Wow, bongga.
Syempre, the College of Education and Liberal Arts, namin secondary education, major in sciences, major in English, Filipino, mathematics, technology, livelihood, education, major in home economics, a major in agri-fishery arts, major in information and communications technology, and Bachelor of Arts in English Language Studies, and Bachelier ng Sining ng Filipino. Oh wow, from the College of Management Technology, Bachelor of Science in Hospitality Management, and Bachelor of Science in Tourism Management. Wow. So napamili mga graduate studies. Wow, Master in Fisheries, major in Aquaculture Technology. Master of Science in Fisheries, major in Aquaculture. Master of Science in Marine Biodiversity. Master in Maritime Management. Master of Arts in Teaching Marine Transportation. Master of Arts in Home Economics. Master of Arts in Teaching English for specific purposes. Master of Arts Education major in Alternative Learning System. And Master of Arts in Education major in Filipino, and Master in Public Management. Wow! So, dili na dyan ta sa Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Di ba? Wow! Yes! Ano po? Sunod bulan, April naman di ay. O, di ba? O, kinumbuhan ko ba yun? Mag-unsa na lang tao. April Fool's Day naman di ay. So, unsa na lang taaning dili ta kabalo mangilad, no? Na mga tawa na lang. O, siyempre, ano yan ang atong second set sa itong kapalara karong adlaw. A few moments later. Congratulations. Diba na? O, diba? Regine, awo. Ulat. Kujawan, happy lang, di ba? Damay ta ko sa problema ko. Ulat siya, kayo na. April Fool's Day na. Ang TV na. Di ba? Correct ka na sabi. Oh, Leo! Pagkaluoy ka dyan ni Leo. Mudaga na po si Leo ron. Kaya mo patay sa suga. Pak! O, di ba? Tumpak na sa Hoy, ginoko. Happy na dyan tanga. Kaya ginoko. Katawa lang dyan. Kaya may na ang kalipay. Happiness is a choice. Wow, bungga. Mau nang katawa, bisag walay katawanan. Pwede na na. Ayaw po naghana, kay mabuang dyan ka. Bayot, ward 9 na ni. Hoy, kinagwalay. Hoy, ayaw, ito ko talaga mga komplikado ka ng mga komplikado sitwasyon karon. Ngayon mong ma-express ka ng adlaw, medyo nakadaot, patay-patay na dyan ka, ha? So, think carefully before you do anything para wala problema. Para sa imong gumagaron. Your couple, ma-experience na mga aloofness karon, mga resulta sa mga wrong solutions used to face problems. Patay-patay na dyan ka, sa imong partner karong adlaw. Ha? Kaya na ay mga dili maayo nga solusyon. Labi na mga tumang sa mga problema. Inauna asa ayaw sa ay pagdadali. Para sa imong career man mo karon, dito ka maka-afford ka being selective to choose. Labi na sa mga proposals karon trabaho, or else you will have some trouble lang. Ingat lang sa career ng trabaho nimo sa mga proposals. Para sa kayo karon, try lang na to depend on the actions of others around you to fulfill your projects. Ayaw. Try not to depend lang. Ikaw ra jud na ang makuha sa Leo. Uy, go, experience ka some health. So na kay mga health issues ka na lawa, careful lang ka with air currents, ha? Dapat nakamas para walay problema. Para sa imong gumagaron, kinapag turn words into actions para ma-prove nimo. You are truly regret your recent mistakes. Dapat ha? So make every effort lang to get a message through. Labi na sa imong gugma para walay problema. Para sa imong karagdaban nimo karon, sa imong pinansyal, makakuha karon, you get a chance to get an extra income karon. Virgo. So malay maka-alleviate nimo, kapataas ka nimo sa imong sitwasyon kanang adlaw, wow, bongga man ka para sa imong kayuhan karon. Once you get a bad reputation kanang adlaw, Virgo, no? There'll be some comments around you and there's no going back. So you can still make some changes lang para wala problema. Libra kanang imong positive mong attitude karon won't be with you today. Bata ha? So do not falter lang o summon your courage. Di ba? Summon, manang ginabuntang nakaong suman, kaya na kay summon. Sa
Salamat og kayo, bisang da nga ito Banban o si yang Sister Rock ha. Thank you. Sa budbud bibingka. Para sa imong gumakaroon na libra, you will have everything it takes to get anyone you want o sa ginahan mo kanalawa ha. So it takes to get anyone you want today. So dapat imong gamit, you have to use your powers wisely lang para wala problema. Oh my God, make na mo subet lang. Para sa imong karagaman mo karon, you need to work 2 shifts para maman ka ng mga importante nga kuan karong libra. Wala sa task at work, you have to take or to duty 2 shifts para wala problema. So naka sa 2 shifts, so naka sa tunga duha ka barko, make na mo subet ha. Para sa imong kayuhan karon, ang pinakalisod, the most difficult ang pinakalisod nga desisyon karon to make are those that bring more satisfaction with time. So dapat imo nang ibutang sa imo, keep that in mind. Wow, English. Hello, Scorpio. Kanang imong malinaw nga personalidad karon will change complete karon adlaw. So kanang you will be in need to fight for your happiness and you will do it firmly lang. Wow, bungga man ka. Sa imong gumakaron, ayaw ka ka-depress karon. Ug ayaw ka suko, ayaw ka laban, for an unreciprocated nga gugma. Kanang walay kabalos nga gugma ayaw. You have to look around. Tanaw kasi mga palibot. There are more people nga interesado nimo. Para walay problema. Sa imong character ba nimo karon, sa imong kumensya karon, kinapaka-able to self dapat imo pong ibaligya ang imong kagalingon karon. Sell yourself well. If you want a good position sa trabaho. Maningon nga, appearance is the important factor ang imong pagka-ikaw. Unsa? Pag make up po, ay sigbuli-buli dahil gara po ka, kuyawan tani mo dahil gara ka. Para sa imong kayan karon as Scorpio. Try lang to strengthen lig-uno na imong panglawas with vitamin supplements. Kaya you'll be surprised with the results you can obtain. So take vitamins lang para walay problema para sa imong kayuhan. So manaman na ang atong second set sa itong paragrang adlaw, si Leo, Virgo, si Libra o si Scorpio. Ang ikaduwang set nga mapas mo karon. Wow, bungga o kinabuhi. Napo dire. Ay, tinuod yun ni. So, tinuod yun ni. Nag-text na rin. Diba, Sir Lando, mas maayo dyan daw. Mas maayo dyan daw imong amigon ang mga business-minded. Kaysa chismis-minded. Tinuod yun na, kaysa chismis-minded. Na, ginawa ko mabuang kabayot. Wala pa income. Mabarangay pa ka. Diba? Nasa? Sa mani, Napo dire. Sir Lando. Sir Lando, maglagot ko sa kong ilong, Sir Lando. Kay bisag walay gira, nakahapa mani. Kuyawan mata ni Oyo. Alam yun, sa inang ko naman, alas 11 na, napitan pa niyo, talias oras, mabuang kumayot, diba na sa, Hello, good morning, Yang Bentor, Konukuta, happy morning, Jerry Garcia, happy morning, sa Catalina, Divisoria, happy morning, lang, Rapid Guansong Galostre, happy morning, ato sa Tumaga, nasa may Forest Lake, mga vulcanizing shop, happy morning ka natong tanan, o sa may Kabatangan, wow, happy Villa Santa Maria, happy morning. Allah, ako na ba ito ilamba, pag, Regine. 106.7 Marina News FM. Season na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na.
gara ning Samsel ko ha, bantay ni. Maluoy ka. Kaya naka-Power Max, malamig yung kao ng presentasyon, tilawi lang. Happy lang. Correct. Night taste sila, malas pa yung seafood. Sila lang ng 0936-404-0314. Basta presentasyon. Wow. Tilawi lang dyan. Diba na? Kung siyempre, Barcode Grand Restaurant, dila lang 0903-8975 for catering delivery functions. Wow. Dino ko. Para ugma kay karon awal man na-late ako na late. Di ba na-late? What? Ginoo ko. Nakoy tip nimo pa dili ka ma-late ugma. Ayaw sulod oy, absent para di ka ma-late. Natong third set ng kapalaran ng Dawa. Ang paborito ni Angel Milano. Si Bawa. Happy lang, John. Kuya Juan. Power Max. Power to Max. Di ba, wapag kanito kaayo. Skin Max. Kotes Artista. Wapag kabungga to kaayo. Kotes Artista like me. Happy lang. Kuya Juan. Secretarios. Kuya Juan. Hoy, mga tao. Ay, ganun ka na papalayo. Nagdali. Sabsel ko, pabor lang. Diba? Antay ka, tol. Natukan ko. Hoy, there are some people ko, don't answer to words. And on need. Nakinan sila o mga dramatic measures lang. Wabong gaman. Say mo secretarios. No, so there will be a lot of caressing and pampering with your partner na dawa. So make good use of these good times lang para ninit ang iyong mawabong gaman. Make the most of it. Check the Make good use of this moment. Make those okay. Don't go over it. Para sa imong financial karera karon o sa imong make sure nga ang imong employee karon knows about nang kay mga shady web karon sa emulasyon. Growing behind your back. Wabong ka. Naglabay behind your front, behind the back. So don't be intimidated by anyone lang. Para sa imo kayo karon. Don't let negativity take control sa imong kanilang karon. So keep a cool lang and kalma lang. Even in the most stressful nga sitwasyon para wala problema. Capricorn. Kanang kakapoy, mga disorganized, organization, maunay, makadalan mo alaot karon o problema ko na dawa. So if you keep your business in order, you would have to less work lang para wala problema. Para sa mga karon, be more patient lang and understanding karon of your partner's habit karon awa Capricorn. So ayaw lang i-underestimate, don't underestimate them just because you don't share them para wala problema. Para sa imong career, trabaho sa imong pinansa karon. Kana these are the first working experience karon in a corrupt and unpleasant environment karon. So kung unsa man na kanimong first day nimo karon, kabalo ka na corrupt, don't go with the flow. Di ba? Ayaw. Nasa maling ulo ang utak ng inyong pinuno. Ay baka isakay ka white nga airplane, bantay lang joke ka. Para sa imong kayo nimo karon, don't afraid to work too much. Labi lang, excuses are not good. Punitin ang dapat you have to keep on constant challenge to keep you on alert lang. Bongga. So, make the most of it lang. Aquarius! So, magkabati ka ron nga about a trip. Naka-trip not been put off. So, organize your work and you will get some free time to rest lang. Bongga, mga kao. Para sa mo gumagano'n Aquarius, no? Ayaw ka don't expect love and happiness karon nga mo appear out of the blue. Kay mga karon, these are the two behind every moment nga imong ma-experience with your partner. Bongga. Sa imong karir ba nimo karon sa imong pinansyal, ayaw kag trust, ayaw kag salig completely karon. Labi na sa imong mga workmates nga maula karon lang jud namo nahimamat. So try to keep lang opinions to yourself lang para wala problema chismis after. Para sa imong kaya karon, don't let your work frenzy overshadow sa imong relationship. Ayaw. So work ang trabaho is only a part of your life. Di ba? Wow. Make the most of it lang. Wow.
a good time guys to meet, mahimamat kag to meet new people kanon, mag-meet ka new people kanon. And forget your sorrows, forget all your mga konseo. So you'll be surprised to see many friends nga medyo wala nimo makita for a long time. Wow. Simple sa imong gugma kanon Pisces, kanang love, sexuality are going in the same direction. So maunay pamaagi karon in which you want to take your relationship. Wow, bongga. Para sa imong career naman ni magkaroon sa financial, something na yung mga butang will put your patience to the test. So testingan ka. So it is a good time karon to do any sales related activities para okay ang imong karera sa kinabuhi. Para sa imong kayuhan karon, you have a good health karon. And there is no alerting symptoms. So, wala mga symptoms, wala ano siya. So, practice lang, practice the sports, or do some exercise lang to feel in shape. So, ingat-ingat lang, drink more water, wala problema. So, mauna itong kapalagrang adlaw, Marso 2025, ang itong kapalang di sa tambal. O di siya pwedeng gamitong tambal sa unsa mga klase nga sakit. Because if doctor persists, insert your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaya sa atong horoscope, pas mo dyan ang matuod tumagad. Uy, Kuya Juan, matamabuang ko bayot na siya. Hala, kayo na kapit alas 12. Tingkao na, nangaon na lahat ang masokay sa Prince Lechon. Hala, syagit na ako mga apo, mga anak. Diba na dyan, manunin kay murag busy-busy mi dito sa among studio karon. Kay ito pa dito sa among studio 9 and 10, tapos yung mga bisita napa sa studio 8, nakuron sa studio 3. Ang moto pas mo. Hello, Shagit no. Regine. 106.7. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ang gara ning samsel ko, bantay niya. Maluoy ka. Kaya naka-Power Max, malamit yung tao. Anong presentasyon, tilawi lang. Happy lang. Correct. Night taste sila, malas spicy seafood. Sila lang 093640400314. Basta presentasyon. Wow. Tilawi lang dyan. Diba na? Kung siyempre, Barcode Glen Restaurant, dila lang 0903-8975 for catering delivery functions. Wow. Dito ko. Para ugma kay karon na-late ako na late. Di ba na-late? What? Ginoo ko. Nakoy tip nimo pa dili ka ma-late ugma. Ayaw sulod oy, absent para di ka ma-late. Natong third set sa kapalarang adlaw. Ang paborito ni Angel Milano. Di ba? Happy lang, John. Kuya Juan. Power Max. Power to Max. Di ba? Pag kanito ka ayo. Skin Max. Kotes Artista. Pagkabong ka kayo. Kotes Artista like me. Happy lang. Kuya Juan. Secretarios. Kuya Juan. Hoy, mga tao. Ay, ganun ka na mapadayo. Ganun ka na mapadayo. Nagdali. Sabsel ko, pabor lang. Diba? Antay ka, tol. Natukan ko. Hoy, there are some people that don't answer to words. And on need. Kaya sila mga dramatic measures lang. Wabong gaman. Sa mo secretarios. No, so there will be a lot of caressing and pampering with your partner na dawa. So make good use of these good times lang para ninit ang iyong mawabong gaman. Make the most of it. Check na nagtambal. Make good use of this moment. Make those okay. Don't go over it. Para sa
Para sa imong financial karera karon, o sa imong make sure nga ang imong employee karon knows about nang kay mga shady web karon sa emulasyon. Growing behind your back. Wow, bongga. Ang naglabay behind your front, behind the back. So don't be intimidated by anyone lang. Para sa imong kayuhan karon, don't let negativity take control sa imong kanibuhi karon. So keep a cool lang and kalma-kalma lang. Even in the most stressful nga sitwasyon para walay problema. Capricorn. O kanang kakapoy, mga disorganized, organization ano, maunay makadalan mo alaot karon o problema kung nadawa. So if you keep your business in order, you would have to less work lang para walay problema. Para sa imong karon, be more patient na juga, be more patient lang and understanding karon of your partner's habit karon awa Capricorn. So ayaw lang i-underestimate, don't underestimate them just because you don't share them para walay problema. Para sa imong career, trabaho sa imong pinansa karon, kana these are the first working experience karon in a corrupt and unpleasant environment karon. So kung unsa man na kanimong first day nimo karon, kabalo ka na corrupt, don't go with the flow. Oh, di ba? Ayaw jud ayaw kay Nasa maling ulo ang utak ng inyong pinuno. Ay baka isakay kag white nga airplane, bantay lang jog ka. Para sa imong kayo na karon, don't afraid to work too much. Oh, labi ng excuses are not good. Punitin ang Dapat you have to keep on constant challenge to keep you on alert lang. Wow, bongga. So, make the most of it lang. Wow. Aquarius! So, magkabati ka ron nga about a trip. Naka-trip na been put off. So, organize your work and you will get some free time to rest lang. Bongga, mga kao. Para sa mo gumagkaroon Aquarius, no? Ayaw ka don't expect love and happiness karon nga mo appear out of the blue. Kay mga karon, these are the two behind every moment nga imong ma-experience with your partner. Bungga sa imong career ba nimo karon, sa imong financial, ayaw kag trust, ayaw kag salig completely karon. Labi na sa imong mga workmates nga maura karon lang jud namo nahimamat. So try to keep lang opinions to yourself lang para walay problema chismis after. Para sa imong kaya karon, don't let your work frenzy overshadow sa imong relationship. Ayaw. So work ang trabaho is only a part of your life. Oh, di ba? Wow. Make the most of it lang. Wow. Pisces. So, it's a good time para to meet, mahimamat kag to meet new people kanon, mag-meet ka new people kanon. And forget your sorrows, forget all your mga konseo. So you'll be surprised to see many friends nga medyo wala nimo makita for a long time. Wow. Simple sa imong gugma karon na Pisces, kanang love, sexuality are going in the same direction. So maunay pamaagi karon in which you want to take your relationship. Wow, bongga. Para sa imong career naman ni magkaroon sa financial, something na yung mga butang will put your patience to the test. So testingan ka. So it is a good time karon to do any sales-related activities para okay ang imong karera sa kinabuhi. Para sa imong kayuhan karon, you have a good health karon. And there is no alerting symptoms. So, walay mga symptoms, walay ano siya. So, practice the sports or do some exercise lang to feel in shape. So, ingat-ingat lang, drink more water pala walay problema. So, mauna itong kapalagrang adlaw, Marso 2025, ang itong kapalan sa tambal. O di siya pwedeng gamitong tambal sa unsa mang klase nga sakit. Because if doctor persists, insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kaya sa atong horoscope, pas mo dyan lang matuod tumaga di. Uy, Kuya Juan, matamabuang kumayot na sa o. Hala, kayo na kapit alas 12. Tingkao na, nangaon na lahat ang masokay sa Prince Lechon. Hala, syagit na ako mga apo, mga anak. Regine! Oh, murag wala maridi. Oh, di ba na so manon kay murag busy mi diri sa among studio karon. Kay to pa dito sa among studio 9 and 10 tapos mga bisita na pa sa studio 8 na karon sa studio 3.
ang motoopas mo. Halo, Shaggy doon! Regine! 106.7 ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Okay, wow! Tigpaniod to na sad. So, adyo kalimot kung malamalita po tatag na nautap-tag oras. Ay kalimot na, after sa kong programa, Top 20 at 12, by Uncle Ben Fajardo, alaw na heart out kay Papa Joms. Wow, bongga! Pagkanindot yun kay Aya. Oh, uy, nangaon na ba? Oh, ang panahon na. Oh, take lang, more water lang, the vitamins. O padalag payong, padalita magkasakit atong mga kaigsunan, atong mga suki. Smile na doon. Nasaya og zumba kada Domingo, o di ba? Kung mga suki sa tumaga, no? O sumasumba dayon, di ba? Ay, oo. Siyempre, ang atong hearing karang adlaw. Wow, ano yan na? 717 o 188. Congratulations! So, manamilit. Punta manamilit. So, atong mga sito, daggan yung salamat kaninyong tanan. Kayo, wala mo, wala po mi. O, di ba? O. So, kaysa itong mag-sponsor, din for ads. O, mga, hindi mag-sponsor din. Ano mga ads? Hindi mo dawat mi, ha? O, just text lang or tawag lang sa among hotline ang 0975073036. Siyempre, salamat, Jod, sa among station manager. Wala na ang butang kugihan, matinabangon, Dr. Reynalyn Tida. Hi! Siyempre, among broadcast technician, walain ang cute nga anak ni Mami Arjen Fajardo. Ruben, cute Fajardo. O, siyempre, kinisabas kanginan ang tipagkatawa, tigitik sa kawanangan, walain sa nang Bisaya, the one. Ay, ginaw ko, sa atong programa katukman, pero dili malabuan ang gitik-gitik pasiyaw ni Landong Bisaya. Di sa sikat ang kusog ng estasyon, dili sa Zamboanga City and sa mga peninsula. Wow! Ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Muha, chip. Supsa, Minda. Supsa, Mindanao, Mindanao. Sahara, Mindanao.